Alauna na ledri sa hapon, sakay na pon may dinhi sa among sakyanan. Nakapangangkon mura pog naka-donate og isa ka buok ligid. Bitaw gi-invite mi ato iya ang friend nga moadto sa ilang farm. Mga kakahuyan god nga suroy-suroyan ni Celestina karong adlaw. Minhunong ni mi dire kay palit sila kalanon. Nakalakaw-lakaw na gid akong anak diri taon mga bayot, nakalaag gid taon siya ning daping bukid. Very good. Look at Mami Langga. Langga. Look at Mami. Slowly lang ka ni Mami. Day. Painitan sa po na ito nagkajot na ito ang bahandi. Dayawat talang po nga. Lagom-lagom ba siya? Kaya ron di po tayong nugyaya kaya di may pinag-color. Unsa na, Day? What is that? Lantaw siya diribo nga bayot kay na ay kuan oh, tambubuan. Ala. Maligo din ning ako ang kapika sa ilong kay na ay shower din hikajot. My love, what is this, apricot? Nantawa ninyo mga bayto, daghan kayo apricot din Mubo ra kay nang punuan oh. Makabot rag bata. Nami ug kay ni diri ila ang kuan siya diri mga bayot kanang relaxan nila ba. Og mga weekends, weekdays busy sila sa trabaho din na sila gamay nga swimming pool man siguro na. But the water here inside is clean. Kanan yung nakita mga bayot, dili na siya mansanitas. Kalanon na siya, ang ngalan ani diri cherry. Naghaklase ang cherry diri mga bayot na ay pula, na ay yellow, na ay puti. Kanang ga pula-pula karon diri na dito sa akong baon niya. Kay pangwaon ta na mga bayot kay gingnan ko sa barkada sa akwang bana nga kuhaon ko nako karon makakaon ko no me. Ay si tabi buway duha-duha, way balibad basta kalanon na halak kaon be buway bayad ni. Pero nya pa nako napupuon mga bayot, isuroy usa ta mo diri ug unsa puy angay pa nakong kuhaon. Lantawan ninyo akong anak mga bayot. Muragi gutom, muragi taytok, ug muragi sapot ni siya. Kay gaman niya, gahilak-hilak, dili mo dool siyang papa, di mo dool siyang tito, kay gusto niya, dira ara siya. Nahadlok man gud siya, kay gidala na ako sa swimming pool, then akong gipahikap sa tubig, nahadlok siya kay perteng bugnawa. O di ba nagtago-taguan siya sara usara. Basta na ko kay hawan, then first time niyang pagkakita, ganahan na siya. Nakakita din na siya og butterfly, then yang giingnan og come here. Nahimuot ko, nakaingon siguro siya og kanang butterfly mo istorya. Kay makita man gud siya sa salida nga mo istorya ng cartoon nga butterfly. Wala perti na mong katawa sa akong ugangan. Naitaas ka yung poste diri mga bayot. O poste siguro na siya sa electricity nila diri. Patsadag kay ni diri mga bayot og magtambay-tambay ba kay fresh kayo makarelax mo huna-huna. Way imo ang mga problema mo wa gyud. Samot ta makita ka sa kambahan di oh. Wa gyud ang problema ni Celestina. You dance snack. Paro-paro G. Paro-paro G. Namula ang nawong. Gumikan sa kainit. Kung sa tuwang bulak musaka na sa taas o musaka na sa sulod sa balay, di po sila pala-cancel diri ay kana ilang bulak aron dili mawa or dili mo dagan ilang gikural og bato. Mo ni swimming pool diri mga bayot to tawa. Hoy, hapit ko na lubong eh. Doon ra kayo oh. Makabot ra gid og bata. Ang uban hilaw-hilaw pa, ang uban hinog na. Kanang pula-pula hinog na na oh. Cherry ni siya diri mga bayot. O kanin cherry ha, puti ang color. Puti baka nag-yellow. Kamo na identify anag unsa na color basta cherry na siya diri. Daghan kayo oh. Ang tawang punuan, gamay ra kayo ang punuan, pero daghan na kay bunga sa ibabaw. Na padaw na sa ibabaw. Lantawa ra gud ninyo ng punuan sa mansanitas o ay mansanitas na manoon. Punuan sa cherry mga bayot, masin pag 2 anyos nga bata makapopo. Kay perte yung mubuha mga bayot, di na ta kinahanglan og kuhit ani. Mao nang si Karina naning kamot og minabante og pamupo aning cherry nga iyang nakita. Ego ra din niya napupuon mga bayot, di na siya mukaon ana. Nang bulig-bulig ning bunga ning apricot dinhi mga bayot, mo nang gihiktan na lang ni iyang sanga para dili masangi sa kabugat. Mura siya og color og boyo ning iyang porma
basta hilaw pa. Pero inig mahinog na ni siya mga bayot, mag-yelo-yelo na ni siya. Gingnan ako kung bana nga magpa-picture mi kay hayag diring dapita. Naunsa bang pagkasuguha nga videohan man noon ming duhang karina? Ganahan jud ko magpa-picture basta udtong dako. Kay pareha na akong alom umon og nawong o alom umon og panit, maanyag ra gumikan sa kainit. Kaning mainahan lagi ta, left and right ang pagkaon nga dadon. Kay bahala kog magkinaunsa basta imong anak di mapas mo kanunay kaon. Dayon pakiton tamo dinhi sa ila ang prutas mga bayot. Piras ang tawag ani sa Tagalog. Lami ni siya kanon kay tamis ni siyang kalanuna. Natawag ko na akong anak mga bayot o, gakingking anang bula nga iyang kwaon, iyang bitbito no, gakingking mga bayot, kay huga man ang bula. Labi-labi, kay di kaarte ning bata ah. Feel me. Di na sila gitara diri mga bayot nga gamay kayo ang button sa ning gitarahang parehara kadaka sa kuang muta maning gitara ha. Violin mas garo niyo gitar baka ni ambot kamo na identify kung sana. Human na mo kaon, human na mo pangapi. Nagsayaw-sayaw na dahil ni ako ang bahandi dire kauban aning bayi nga taas kayo nga gwapa. O ginani man ganing porma sa akong anak pohon, inani kataasa, inani kahamisa, o ginani kagwapa ha. Maskin pagka-20 ko gisian, okay ra kaayo. Kay patsada jud kayo mga bayot. Kung ang langaw manggaling mutong-tong sa iyang panit, murag madigya sa kahamis. Lami mangod pugay na sila kinaon. Unya dili po ni sila mangguna, mamugas o mamunlay. Kani mga idara, mga bayot, di magani ni siguro kay balong mudong ag og rice. Mama pa siguro oy saligan. Gay 22 anyos pa man siguro ning bata, ga eskwela pa manggod ni siya. Base sa akong naobserbahan, kaning mga idara diri mga bayot, gitan-ogan pa kay og sa saging pa manggaling, upload pa ni siya, dili pa kay ni siya lutong o dili pa ni hinog. Sa kani kuno dire 20 anyos, okay na kayo magminyo. Pero karon magtungtong na gani kag 30, di paghihapon ka maminyo, samot nagtamilian kayong pagkababayi ay sos magnaning na lang. Alauna na diri sa kadlawon mga bayot, humaglipay-lipay, human og kaon, human og panguha og prutas, so panahon na nga muuli sa panimalay. Kay gibudlay ko og suroy-suroy ato ilang farm mga bayot nga gamay, init manggod pod. So, while wala pa natulog akong anak mga bayot, mag-storytelling sa ta dinhi. Sa mo ang naadtuan ganina mga bayot. Katong laaga mga bayot, dali-dali gito. Kay pag abot sa ako ang brother-in-law, kay kani akong brother-in-law mga bayot, murag pulag lubot ba di gyud na siya kapuyo dinhi sa balay, ganahan og kada adlaw na ay activities na iya ang kinabuhi. So miningon siya nako nga Celeste kanang ubanta manglaag ta dito sa ako ang friend din. Kanunay magkukumbaribad niya mga bayot o kanang maato sa friend sa iya ang balay sa iyang friend mga kog dili ko kay kapoy niya kahapon murag ang akong utok hinlinaw-linaw hiningon og sige babe uban aron makarelax ka motong hinuban sa Celestina mga bayot dali ko ako ang mapay pagbangon sa akong anak gidali-dali na ko og ilis gipakaon then nangadto na din may mga bayot katong property ha didto kuan mo dawat sila og mga venue kanang naay birthday kanang naay mga celebration ba modawat na sila dito ang per day dito sa una $100 kuno to karon nga pandemic $80 na lang so nabawasan og $20 gamay ra manggod kaayo good ang space mga bayot pero daghan siya og prutas sa sulod dayon naapod oy swimming pool nga plastic man tong himbarog dito gibutangan ra og tubig dayon hinlo ang swimming pool mga bayot kay naa man pod oy filter ba nga kanunay mag hinlo kada adlaw sa tubig then hingon nang ako ang brother-in-law og kanang after 1 hour mga adto na kuno Messi di nakaando sa Celestina di nakalaag yun mi dito mga bayot first time na mo to nakalaag dito ni Karina og sa ako ang ugangan pero ang ako ang duha ka kagupa kanuna silang makalaag dito dayon perti lagi na akong lipaya lagi mga bayot kay murag gagong anayon nga nakabuhi ba kay kanuna ra mo kung diri sa balay mga bayot ay makalakaw lang mi or makagawas lang mi haning park dayon aning balay maglibot-libot
10 minutes ra to gikan dire sa among balay padulong dito sa property sa kuan sa friends sa ako ang mga kagupa kung walay traffic. Kung traffic maabtan og 20 minutes. Dayon nangaon lagi may mga bayot, barbecue, tuoy lang yung panghanda, then kana lagi yung mga utan-utan lagi. Dayon naidaghan silang mga prutas, di nagpangutlo pud si tabib dito og kadzot, then ihamal sa baba, way hugas-hugas kay walay. So may hugas-hugasan mo to kuan pod, do mo to mga hugaw kay layo man kayo sa highway. Ug na man gani abog-abog kaning nawungan ni Celestina, di man po ni madutlan siguro og abog. Murag ang germs mahadlok ba. Dayon kuan mga bayot, duha ka buk anak ato niya. Kuan ang usa mga 28 years old siguro tong lalaki, tambok kayo. Wala namin niyo pa. Ang usa murag 24, kuan, low ang gikuha. Lukdo ba, lukdo. Bitaw ay, low ang gikuha. Taas nga bayi, gwapa gid siya mga bayot, lami kaayo siya lawas. Niya mo sayaw-sayaw lang duhang Karina. Si Karina amot mura magilumay. Kay nakakita atong bayhana di na mo bulag. Kanu na mo pakugos. Then og maingon ako come here day kay kabulok kong gikapoy atong bayi ba. Kay ganahan si Karina og magsayaw-sayaw silang duha. Unya kana ilang sayaw-sayaw mura og na tunok na og mura nakatunog og taig 18 ra. Ay natulog naman akong anak mga bayot. Unya gigutom ko mga bre ko diri sa giluto sa kong ugangan. Abriho na to ning kaldero nilang dako diri mga bayot ug atong ukay-ukayon ni daan di serta mukaon. Naday siya giluto dinhi nga kuan unsay ngalan aning kalanuna ay basta mga vegetable ni siyang giluto gisagulan niya karning baka, potato, carrots, cabbage ug ambot unsay ngalan anang gapula-pula basta makaon ni siya sumukaon sa ko diri mga bayot. So dili na ta mo dadon sa akong pagkaon mga bayot, diri ra na ako humanon akong video. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye bye.